Hi guys! Welcome to my channel. Today's vlog, maghimo ako og kamuti turon. Ang akong himuon sa kamuti turon, ang sagol na ko ang star margarine o lumpia wrapper. Tamis naman eh guys, dili na lang na ako sa kamayan. Tamis na kayo ni kamuti ha. Ano po na among himuong sinata ron. Shout out sa tanan. Everyone. Painit guys. Magdugmok na ko sa akong kamuti kay maghimo na ko. Magsugod na ko o gama. Sarap to. Ang kamote pagkasagulan ng star margarines, mas lalong masarap. Hindi po natin damihan kasi maalat yung star margarine. Sugod na taog lukot sa atong turon sa eskwelahan sa akong silingan guys. Ano yung ligya sa eskwelahan yung pong klase. Wala nga turon, karon na pagkamuti turon. Bukas, ano baka gabi turon pod. Guys, yan ang atong hinimo nga kamuti turon. So, maglunod na ta. Ay, wala pa mainit. Yan na. Init na ni.
sa utang taon. Sarap sa akong turon, guys. Tingnan mo yun. Turon po, guys. Basta sarap. Guys. Yan. Ito na ang aking turon. Ang akong kamuti turon. Sige, mga snack na tayo.